mga taon diya sa atong buhi nga Ginoo. Amahan na mga labing balaan, salamat Ginoo karon nga pagtagon nga imo na sang gitubot Ginoo ang kahigayunan nga makatudlo na pud ko Ginoo ni mga bata nga naa sa akong tubangan Lord. Salamat kay Ginoo sa safety sa among biyahe sa madulong nga daan Ginoo. Salamat kay sa pagubad ka namo permit. Labi na Ginoo ni mga bata nga naa sa akong tubangan. Salamat kay ayo sa safety usab sa ilang biyahe padulong diri Lord God. Bisan pa man sa mga teachers, principal, salamat kay Ginoo sa kusog, kabasko karong adlaw nga imong gihatag kanila. Aron nga makapadayon sila Ginoo sa ilang mga trabaho karong adlaw Lord. Amahan karong nga taknaa ang among panahon sa among pagsugod amo ring isalig ya kanimo nga ikaw magauban kanamo. Ikaw mag-aabli Ginoo sa mga nanguna o kasing-kasing ni mga bata aron ilang mga paminawan o masabtan pag-ayo ang tulong nga among i-share niya kanila Ginoo. Amahan dalayon kay ka sa walay katapusan imo lamang ang tanan pagpasidungog ug pasalamat ug paghimaya pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga mao si Kristo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mo inyo pa bang nadumduman kung unsa ang gibuhat sa Ginoo sa unang adlaw? Kahayag. Oh, very good. Kahayag. No, gibuhat sa Ginoo ang kahayag diya sa unang adlaw, ang kahayag ug kangit-ngit, no? So ang kahayag yang ginganlan og adlaw, ang kangit-ngit yang ginganlan og gabi, no? Ang gihimo sa Ginoo diya sa ikaduhang nga adlaw mao ang langit o wanang, no? So sa ikatulong nga adlaw usa ang gihimo sa Ginoo. Gihimo niya ang yuta, dagat ug mga tanom, no? Yang gibahin ang mga tubig, no? Nganong naay suba, naay sapa, naay dagat, no? So una ang gihimo sa Ginoo diha sa ikatulong nga adlaw, no? Ug iya ang gipatungha ang mala nga yuta, no? Para unsay katubuan ani, unsay tubo sa tanom. No? So sa ikaupat nga adlaw unsa man ang gihimo sa Ginoo? Ang gihimo sa Ginoo diha sa ikaupat nga adlaw mao ang adlaw, bulan, bituon. No, muna ang gihimo sa Ginoo sa ikaupat nga adlaw. No niya bilang timan-an nga kana nga kanina mga gibuhat sa Ginoo, unsa adlaw ang gibuhat sa Ginoo na. No? So unsa kani gihimo sa Ginoo sa ikaupat nga adlaw? Bituon, adlaw, bulan. Okay. So diha sa ika-lima nga adlaw, unsa ang gihimo sa Ginoo? Tao. Ayo. Hayop. Ang gihimo unsa sa? Kumana ang nuta. Ay, Sa ikatulong nga adlaw. Ay kani mga adlaw ang gihimo sa Ginoo, mga isda, mga langgam, no? Ang mga isda, na ko na makita ang mga isda. Tubig. Sa dagat, unsang klase ng mga isda nga? Tambal. Tambal, isa na siya, tambal, no? Isa pa? Ronggong. Oh, bear. Unsa ba yun? Shark. Oh, shark. Marina. Una sila, dina sa tabang nga tubig. Unsa ang tabang nga tubig? Unsay pangalan sa? Tilapia. Unsay pangalan sa tubig nga tabang? Suba. Sa suba o? Sapa. Gaskin galing sa basakan, di ba, na yung mga isda? Pantak, pantak. Pantak o? Luan. Haluan, no? Unya sa suba, ang makita nato diha nga mga isda, like sa kasili. No, nakatilaw na mo kasili? Oh, laro na. Lagi kayo ang sabaw sa kasili. So, mauna siya ang gihimo sa Ginoo diha sa ikanima nga Adlaw. adlaw, mao ang mga isda o mga Langgam. langgam, no? Unya sa unang nga adlaw, unsa ang gihimo sa Ginoo? Sa Hayop. Mga hayop, mga mananap nga naa sa malang nga yuta, naa gakamang sa yuta. Unsa kas gara ang kita nato diri sa oh, palaos, unsa ba? Halas, unsa ba yun? Pero kana ang mga dinosaur o dragon, makaya sila na extinct na sila nga mga mananap, no? Wa pa sa wala na sila karon. Pero ang mga tud-an nato sa pulong sa Ginoo, nga naa na sila, tinuod na sila tungod kay makita ang ilang mga talabira, no? O giisbutan mo diri sa pulong sa Ginoo, no? Pero ang mga uban nga mga langgam, mga isda, ngano na man sila karon nagpadayon pa man sila daghan-daghan. Lapit tao. Nag-anak siya. O ngano man na? Lapit tao. Kay di panalanginan sa Ginoo. Busang idaghan sila, no? Kay kung wala panalanginin sa Ginoo ang mga langgam, mga isda, mananap, dili sila daghan, di ba? Dili sila daghan. Okay, ang last dayon sa ikaulong nga adlaw gihimo sa Ginoo. Unsa na nito? Tao. Nag-iba. Oh, si Adan o si Eva, no? Ang gihimo sa Ginoo sa ikaulong nga adlaw. Unya yan sa kani paghimo si Adan? Labo. Giporma siya pinaagi sa Labo. ako. Tugikan sa abo, no? Giporma siya. Unsa gigamit sa Ginoo sa pagporma sa iya? Ako. Unsa gigamit sa Ginoo? Unsa gigamit sa Ginoo? Kapot. Pero ang uban gikan sa unang adlaw kaingon sa ika-lima nga adlaw, unsa gihimo sa Ginoo sa pagbuhat niining tanan? No. Pinaagi lang sa
Baba. iyang bakbak. Igo ra niya di istorya, nabuhat ang tanan. Pero kining ikaw ng mga adlaw sa pagbuhat sa Ginoo sa mga tao, kahibulungan kaayo og special kaayo kita nga gibuhat sa Ginoo. Tungod kay kamot gyud sa Ginoo ang gigamit, no?